Lakbay Katoliko, mayong adlaw kanatong tanan padong demi sa Apir Gabo, no? Labason, Zamboanga del Norte sa barangay sa Labason diri. Then moadto mi sa kapilya gyud sa Shrine of the Holy Eucharist diri sa Apir Gabo, Labason, barangay Gabo gyud, no? Then atong interviewon kuan na to og gamay nga interview kini si Brother Biga, no? Unsa gyud ang nahitabo ni ining maong milagro, no? Ato ning kuha gamay nga dokumento. Ang ilang patron dire Birhen sa Rosario. Atong sudlo ning ilahang kapilya, no? Ang nindot nga view dire sa mga gustong mo pilgrim dire gikan sa parokya sa Labason, 25 minutes yun ang dagan sa sakyanan kung normal. Mo ang ilahang atubangan yun sa kapilya dire sa Apir Gabo. Lakbay Katoliko, mayong hapon. So, abot kita diri sa Gabo alas 4:02. Nindot tin ilang chapel diri, oh. So sudlo na to ning sulod, ha. Ni man ni kinindot ilang sulod diri sa chapel gyud sa barangay Apir Gabo. So mo ni kinsa gimilagruhan ning chapel diri sa Holy Eucharist. So mo ni ilahang kuan ilang altar. So dire sa ato ang duolon karon ang karaan nga simbahan, tong chapel pa ni nga gamay, haligi ni siya pero gitangtang kay gihimo ni siya dire og tapad sa altar. Dire giyabo tong Holy Eucharist nga nagmilagro gyud. Tong nahimong dugo kani nga buho kani og ga singot gyud siya sa ilalom. O kani. So ang kaning makita na to nga tarpaulin, picture na siya sa dugo kung asa giyabo sa karaan ba to nga chapel. So muni siya niya ubos aning niya sa mismong dire naay lagbok kung dinhi sulat ang inyong mga testimonya nga gitubag sa Ginoo ang inyong mga pagampo. Kani mga record dire lagbok ni sa mga bisita nga ni pilgrim dire. Ipang record lang mga pangalan sa mga ni pilgrim sa nagkalain-laing lungsod, lugar ug asa dapita dire sa Pilipinas. Nya kining dire ilang mga testimonya gipang asoy nga gitubag na yuban mga pagampo ilang gipang sulat dire. O lagbok. So dire, no? Nya mao ni ang mismong kini, no? Kanang ang mismong Holy Eucharist nga nagdugo nga diri giyabo. So ang diha sa kilid confession box na siya kay every Friday sa first Friday sa ani nga month na sila kumpisal og misa healing diri, healing mass. Inani ni siya ka nindot ang disenyo sa atong kapilya diri sa Gabo. Nindot kayo sa tanan ang design. So again, ang sentro dire ang Holy Eucharist miracle nga kini. So mao ni siya. So karon ato ning hinabion si Brother Biga atong kaabag gyud nga mismo nga siya gyud ang nakasaksi sa milagro siya ang gipakitaan sa milagro sa Holy Eucharist. Ato ni siyang hinabion karon mo gini atong pinakapunto dire nga nianhi ta dire sa chapel sa Gabo. So ato siyang interviewon kung unsa iyahang mga kasinatian o kung sa iyahang istorya bahin ning anong nahitabo ni nga mga milagro. Lakbay Katoliko, mayong hapon kanatong tanan. So niya diri atong ma-interview gyud si Brother Biga, no? Kinsa ang katong kaabag nga nahitabuan, nakasaksi gyud sa milagro ining diri sa barangay Gabo, Apir Gabo, no? Ato ni siyang hinabihon unsa ning pagkaunsa kaysa kaniadto nga nahitabo ni nga milagro. Wala pa'y di pa kayo usong social media sa una. Amo ni atong interview ko ni si Brad karon unsa iyahang istorya nga anong nahitabo ni. So bro, mayong hapon bro. Kailas pangalan bro, din unsa imong katungdanan diri sa kapilya bro? Ako ay si Leoncio Arbiga Senior. Dahil ako mo ay isip chairman sa kaabag diri sa Apir Gabo Chapel. Dayon bro, unsa man ning tuiga na hitabo ning milagro dire bro? Gasugod ni sa
ang panghitabo yun ani sigasugod sa 2017. 2017. Taon-taon na gyud. Nya, unsa man to mga bulana na remember pa nimo tong bulan og pizza adto? Ang sugod magud ni siya kanang na anang 2017 gi-transfer nako dito sa gamay na Monsimborium ang ostiyas nga sobra sa pulo. Dayon kay simbang gabi naman anang 17 anang pagka 16 ni lugsong ko sa parokya nakuha kog daghan kay daghan man po manimbag ko anang pagkagabi mao to nga kadtong to ang gi-transfer nako dito sa gamay nga Simborium nalimtan man na ako to pagpakalawat sa pag-abot na sa simbang gabi anang 2017. Dayon pagka kuha na 2018 na labay na ang Pasko, labay na bagong tuig, kuha man ako na pakalawa to. Kaya nalimtan lang ito sa tabernakol na kung dito sa gamay Simborium. Dayon anang pagka January na anang 2018 nakahuna-una man ko nga naisulod tong gamay Simborium dito sa isulod na ko dito sa tabernakol. Mao to nga kung nuna pa naman to kining ni ang upas na amo to nga paghuman gyud mo sa mga kasulugan sa pulong akong gikuha to dito dayong gisampit nako ang akong kaabag nga kaaban tulong man mi ikaw na mo sa akong pagtaho dito sacrificial table pero human na ang kasulugan sa pulong mao to nga kauna mo sa akong pagtaho kauna mo kami tulo mo to kay obligasyon mo sa kaabag nga dili na gyud mayong ipaklaw sa mga tao kan unyos kaabag mao to nga kaon naman kaon yun sa akong pagtaho pag abot na yun nga usa na lang nabilin na amay na itom ang pikas nakahuna-una dayon ko atong istorya ni Monsignor Agora Emilio Socias kani ato atong panahon na nga ang dili na mayo kanon nga ostiyas puluman sa tubig dayon pagkalanay ibubo dito sa kilid sa kapilya mao to nga mo akong gibuhat gihuluman ako tong usa ka buok nga dunay itom-itom sa pikas anang pagka kaduhang Domingo ana nang Enero 14 gihiling nako kay kuno na nga lanay na kay akong ihuwad dito sa kilid sa kapilya nga dili malakdan sa tao mao to pagtan-aw nako pag-ukab gyud nako dito sa akong hiluman ang una gyud nako na simutan man ako kanang lapas nga dugo pagtan-aw nako ang ostiyas nga galutaw nanay dugo siya oy mo to nga kay mura mo kog nakuha yung nga nganong naay dugo nga naka kanang naang dali ra siya malanay mao tong gisapit nako ang kami nabili ni siyam na lang binabili nako kuno na kay naman ang mga tao ito ka mo treasurer kuno dali ako dai tan-aw rin ako nakita buto pagduol gani ana siya kala dugo man na muto nga kami duha man dito sa altar agatong nagtuon nga mga miyembro sa choir katong sila kanta among sapit dali ra gud mo tan-awan ning among nakita amo to ni ang una gyud ni duol atong pito ka tawo ningon nga hala unod man na ang uban dugo man na ko lagi mo gini atong naitabo ani ni ang ostiyas nga akong giluman mo to sige kay nakakita naman ta atong takluban ni den ibalik na po nato sa dito sa tabernakol kay sa sunod Domingo ato na po ning tan-awon mo to gibalik takluban ako dayong pagkasunod na gyud Domingo ikatulo na ka Domingo sa 21 pagtan-aw nako wala kining ni ang na lanay wala na gyud yung galutaw wala po ilawog tin-aw nga pagkapula ang tubig mao to nga sa kong nahununan wala ko ilaing nahununan niuli ko sa balay kakuha ko bulay akong gakalot ko mao to nga gabangag ko dito dahil pagkahuman sa bangag akong gibukbo dito dayon akong gitabunan og hinay dayon akong gibutangan siya tabla nga 1 by 10 by 2 piece moto nga dayon moto nga aron ma-sitting siya kuanto siya kanang na ang gikural na mo kawayan mo na to nga pag-abot to mga panahon na
pag in service meeting na mo muto akong gipaambit dito nga kining ni ang muni panghitabo dito sa Aper Gabo bahin sa Ustias nga Inuman. Muto nga dito na murag na kuan ba kining ni ang murag sila og na medyo nasuko o san murag bago sila nako kay ana ba murag ngano man brad nga ingon yatom to nimo giwad man to nimo dito. Imo unta tong gidala dire. Tingon sa na nakasala ko. Ako nununan dito gyud ko to. Dito gyud ko to ang ako ang kuan na ibubo sa dako magtahod dayon aron dili malakdan ko siya mutong ako ibatin ato. Dayon pagka balo na gyud sa tanan ana muto gi apil ang wali gani ni Monsignor kay Easter Sunday naman Si Monsignor Edgar Agora pa ito ano. Agora muto hangtod yun nga niabot diri daghan kay tawo nga mo ari diri dayong mga interview daghan na kayo mga interview nga magkuan diri unsang paagiha amo ko yung istorya katungto ang maong paghitabo so ang uban nga pan ngano man brad nga sirado man imuhang una-una nga mo tunig dalay nakasala gali ko basta kay diri ra gyud ako ang una-una nga sa dakong pagtahod dili na ko siya lubog mao to nga anang pagka Abril 12 na si Padre Warren muto iyang gikalot anang Abril na nung si iyang gikalot muto nga iyang gikalot matan si sa kalalom kung ang kalalom yung kalot niya to bunlay primero dayo siya unsa mi kalalom brad ko mga panyo na Father mga 6 pulgada gina nga to city anak ko ang tulo agwa niya dayon pag abot na gyud sa kuan kining ni ang ni kalot to yang mga 4 pulgada gamit niya sa kutsara na og brush yan dito na abot na gyud nga kuan katong ang yuta nga kining ni ang nagahi nga naagi Naidugo. sa dugo dito mura siya kana bitaw nagahi siya Sumonang kanang nakadak dito sa kuan nigahi dito sa kanang nasa tarpaulin mo ng picture no. mo naman na diha sa kuan kanang na kuan dito ni nagahi siya dito dayon ni balik to siya gikuhaan niya dia o kining ni ang katong yuta iyang gituksok dito bagakay dayong iyang gibuak to dayong butang niya sa garapon nga gamay nga puti mao to nga anang naang kuan na ko ang yung Padre Warren mo to nga pag kuan niya interview ko niya kepada nakasala juga ni bahina hindi niya ra magiging na ko na wajud ang maong kuan dili Ustias nga nalanay ang tubag ni Padre Warren anak naman siya akong tubag gani usara kung imong giadto dito sa parokya dayon nung giadto dito sa kuat dito sa bispo to sa bispo pero akong tubag usara ang Ginoo dinhi makiguban ninyo ning Aper tama no mo to na uwasan ko sa kong kagol kaya nag-uol man ko tumbay na dagang mang mutulisok na ko okay yabo nya oo dagang mutulisok mo to na huwas gyud ang ako ang gibati nga salamat po Padre no kung may plano sa Ginoo mo to ko ana inatog yung maong paghitabo ato dayon mga sobra na siguro 8 years no nga sukad tong pagkahitabo mula pa kay 18 man 18 mga 8 years yun siguro kontraksi dayon dire kada every first Friday na ay misa dire mi kadlawon healing mass kuan na kalima na ka pirmirong Biyernes sa bulan na healing mass dire kamusta man ang dagan dire sa mga bisita nga na bisita na ara gihapon ta dire magpilgrim daghan ra pod dagan ay tagapagadian rin dagan ya sabi sa katrap na po'y taga-aring dapitan ano po lagyo gid no lagi ay basta kay mutana sila unsang itabuan ni pangitaon man ko munang muari ko masulti ito sa maong pangitaon wa po'y naka-video nimo at that time nga na mga nanganhi dire na ay nag-video taga pagadian ga-video siya batanon nga bayi moto nga paghuman akong istorya iduol ko niya di siya pwede ni i-post ni ay ikaw karagin na mo sa galing mo kaning
kuan Brad kaning chapel nindot man jud kay ni dire sa una gamay pa man jud kayo. Kinsa man gyud nagkuan ani Brad nag-sponsor nganong ingon ani naman ni kanindot. Ang primero gid aning kuan niya si kuan Engineer Edgar Cabading. Idana ang ilang kuan sa ilang construction. Mo gyud una gid siya kay yang gikalo gi kuan ni dayon yang ipatag dayon. Kani ni ang kuan wala gid na siya kuan wala gid na hilabtin na ang akong gibukuan mo na siya kay mo man nibil si utak sa una. Mani ang kalutan ni dayon mo to nga kuan kini ni ang nakig-meeting siya sa tus parokya uban ako uban sa mo ang presidente dire iyang sugdan. Sugdan niya dili ko siya imong tapos sugdan niya. Ang ako lang namatikdan ni Engineer Edgar Cabading kuan kini ni ang gikan sa pagkuan jud ani niya kani pagbako ani dayon padulong yun aning ni ang mga bim siya gagas ko Siya tanan. dayon kaning sa atop na akong na matigdan mo si kuan ang engineer akas Ayahan dayon ani. mga kuan na kanang mga tapo-tapo na bitaw nga mga donation Oo. pero ang si kuan yun Cabading nga engineer ko dako gid una gid siya nga kuan dako ang iya na kuan yun Lalo sugod man siya. Kani mga buhos ning ni ang flooring, iya ni kani mga simento iya. Iya ni tanan. Iya tanan. So nindot no kay dako nag-improvement dire. So bro, daghang kayong salamat bro. Unsa may maistorya nato karon sa to mga viewers, mga followers nato dire nga nagtan-aw ani, unsay mga encouragement labi na to mga mobisita dire bro. Ako yung kanang na ang Panginoon ko nga ampo kita kay inani man yun nga ikaluyan ta sa Dios nga naay diri dapita nga ang milagro nga kining ni ang Ustias lawas og dugo ni Kristo. Ana ra gyud kay diri kaloy sa Ginoo katong tuang nibalik diri nga nangaayo nagpakihinabi po nako nga muni ilang buga. Naa na gid ay nangaayo nga sa ilang balatian nga diri nangamuyo og naayo jud. Naayo. Naayo. Dagan-dagan na nang naayo ang nakabalik diri nga kanang mapangutana gyud ako sila kung unsay ilahang gibuhat diri nga kanang nangamuyo lang sila dayon nga kung sila panyo itungtong dito sa kanang sa glass anang halunaan niya yung mga muyo sila nga maayo ilang sakit naayo kay ako ang nakuanan kining ni ang guiter pag uli niya pagkuan niya balik niya diri mauto nga kung unsa may imong gibuhat bro nga kining ni ang naayo mga siya ako ang panyo diha dayon kada dayon niya katulog kay ibutang siya guiter naayo nang balik niya mo toy diha ko nasayom nga unsay iyang Kasi natian jud mga milagro nga nadawat. O kato pong gitalinog ani ang kasawa taga-Salo. Mabud gyapon ang iyang kuan panyo. Yung kadadayon katulog siyang asawa, ibutang tong panyo nga iyang ibutang diya sa kuan. Yang ipangamuyuan diya ng milagro. Nayo. Kaya balik mo sila na mga nilahang mga pirma kay ilang gisulat diya ding pirmahan nila. Sa lagbok. Lagbok. So kaning inyong donation box na to dere pinugos ni or pilay kuan jud ani pila ra ilang mga madonate dere. Depende sa kuan kay naimingong asa kuan anang ilang muhalad sila anak kining ni ang depende sila ngulog na ako'y mangutana nga na imong kwarta nga gamay asa mo na imutang ni kunay box diha mo. Dito sila rin mo. So daghang kayong salamat bro nga nahibaw-an na mo ngingon ani gid ning hitabo dere ug karon nindot na kitag development dere sa tuang kuan. So posible no hinaot sa to mga pagampo dire nga unta magmalambuon pa ni ungtod sa kahangturan pinagis panabang sa atong labaw nga magkagagahom. Daghang kayong salamat ug maayong hapon kanatong tanan. So kaning nga side ay no mao ni ang dagkutanan kunay mo dool rig managkot mao ni so cottage dia naman diri ang kuan gud
Kini nga mga picture nga inyong nakita kaniadtong January 16, 2022 ang blessing yun no sa bagong kapilyang nahuman. Ang nag-blessing niini si Bishop Sibero kay Mari atol gyud sa 4th anniversary sa Eucharistic Miracle diri sa Aper Gabo, Labason. Diin usatas nakasaksi og nakaapel sa Santos nga misa human pod sa atong pagkumpisal.